Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa kinabuhi ni Cherry Pie Picache o sa kalisod kaayo nga pagsulay ang iyang giatubang sa dihang gipatay ang iyang inahan. Niadtong September 19, 2014, ang 75 years old nga inahan ni Cherry Pie napalgang gipatay sa iyang panimalay sa Quezon City nga adunay 34 ka samad dinunggaban. Dili tiaw ni 34 kasamad dinunggaban. Ang suspitsado mao si Michael Flores, kaila sa iyang inahan nga misulod sa balay aron manulis. Gisintensyahan ang suspitsado sa tibuok kinabuhi nga pagkabilanggo. Bisan pa sa kasakit o sa pagduha-duha, si Cherry Pie miingon nga ang iyang pagtuo o ang iyang kasinatian sa pag-alagad sa bilangguan sulod sa kapin sa usa ka dekada mo'y nakaagni kaniya sa pagpasaylo. Iyang napamalandungan nga unsaon nimo pagpangayo og pasaylo kung dili ka makapasaylo. Sa documentary nga Radical Love, gibisita ni Cherry Pie ang nagpatay sa iyang inahan didto mismo sa prisuhan. Nakigsulti siya kaniya o nagpadayag sa iyang desisyon nga pasayloon siya. Ang maong documentary makita nimo sa YouTube, ang title Radical Love. Kay sigon pa sa gipaambit kaniya sa iyang babaeng pag-umangkon, radical love is the only thing that can fight evil. Of course, dili automatic ang iyang giagian. Niagi siya og dako og taas nga proseso. Daghan ang nakurat sa iyang gibuhat apan alang kaniya kini usa ka lakang sa pag-ayo sa iyang kasing-kasing. Ang iyang istorya nahimong inspirasyon sa daghang tawo nga nag-antos usab sa kasakit ug kasuko. Nagpamatuod kini nga ang grasya sa Dios makahimo og butang nga dili nato mahimo sa atong kaugalingon. Radical love. Sa Ebanghelyo karon si Jesus naghisgot mahitungod sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang iyang mga pulong wala masabti sa mga Hudiyo. Apan bisan sa kalibog gipadayag ni Jesus ang usa ka dako nga kamatuoran mahitungod sa iyang pagkatao. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pagsanong sa pulong ni Jesus magdala sa kinabuhi nga walay katapusan. Si Jesus mingon, "Whoever keeps my word will never see death." John 8:51. Ang magtuman sa akong pulong, dili gayud makakita sa kamatayon. At first hearing, murag lisod sabton kini kay tanang tao mamatay man gyud. Apan ang iyang gipasabot dili lang pisikal nga kamatayon kundi ang espiritual nga kamatayon nga mao ang pagkabulag sa Dios. Ang kahulugan niini mao nga kung magpuyo kita sumala sa pulong ni Kristo, kita makabaton og kinabuhi nga walay katapusan uban kaniya. Ang iyang pulong dili lang tambag kundi dalan padung sa kaluwasan. Ang pulong ni Jesus naghatag og kahayag sa atong dalan og naggiya sa atong mga desisyon. Sa atong kinabuhi usahay lisod sundon ang pulong sa Ginoo. Labi na kung kini nag-awhag sa pagpasaylo o paghigugma sa kaaway. Sama sa gibuhat ni Cherry Pie Picache, ang pagpasaylo dili sayon, apan kini mao ang dalan sa tinuod nga kagawasan. Kung magpabilin ta sa kasuko, murag kita gihapon ang piniriso sa atong kaugalingon nga pagbati. Apan kung mupasaylo ta, makabaton kitag kalinaw sa kasing-kasing. Sigun pa, your word is a lamp to my feet and a light to my path. Psalm 119:105. Ang imong pulong mao ang suga sa akong tiil og kahayag sa akong dalan. Kung atong sundon ang pulong sa Dios, dili kita mahisalaag. Kini magdala nato sa kinabuhi nga puno sa paglaom o sa kalinaw. Ang pagsanong sa pulong ni Jesus magdala sa kinabuhi nga walay katapusan. Ikaduhang punto, ang pag-ila kang Jesus
nagkinahanglan og pagpaubos og pagtuo. Sa Ebanghelyo, misupak ang mga Hudiyo kang Hesus kay dili nila madawat ang iyang giingon nga siya nauna pa kang Abraham. Ug sa Hesus mingon, "Before Abraham, I am." John 8:58. Sa wala pa si Abraham, ako mao ako. Kini usa ka dakong padayag nga siya mao ang Dios. Ang kahulugan niini mao nga ang si Jesus dili lang usa ka propeta o magtutudlo. Siya ang anak sa Dios nga walay sinugdanan ug walay katapusan. Apan aron madawat kini, kinahanglan ang pagpaubos sa kasing-kasing. Kay kung puno ta sa garbo, lisod nato dawaton ang kamatuoran. Sa atong kahintang usahay, pareho pud baya ta sa mga Hudiyo nga magdumili sa kamatuoran tungod sa atong kaugalingon nga pagsabot. Ug usahay mo insist jud ta kung unsay atong nasabtan. Gusto nato nga kita ang sakto ug lisod nato dawaton ang pulong sa Dios kung kini dili na hiuyon sa atong gusto. Apan ang pagtuo nag-awhag sa pagpaubos ug pagsalig sa Ginoo. Ang pag-ila kang Hesus nagkinahanglan og pagpaubos ug pagtuo. Story time. Dito sa Lahore, Pakistan, naigitawag usag sila og Rome ug Pakistan. Ang mga Kristiyanos dito nagsaulog sa ilang ika-125 katuig sa pagtuo. Bisan pa sa ilang kahintang isip minority, nagpabilin silang matinud-anon sa ilang pagtuo. Daghan kanila ang naiatubang og mga pagsulay ug mga discrimination apan wala sila mitalikod sa ilang pagtuo. Kana ganing isip mga Pilipino, dali ra ta magpadayag sa atong pagtuo. Apan sa laing bahin sa Asia intawon, sayod tang kung dili man persecuted, restricted sad ang pagpadayag sa pagtuo. Sa tuwa diri, dali ra ang magprosesyon. Apan sa laing lugar sa Asia, dili ing ana kasayon. Mao nga makahappy kaayo nga ang Roma dito sa Pakistan niabot na og 125 years. Ug daghan pod silang mga bukasyon sa pagkamadri o pagkapari ha. Ang ilang pagsaulog dili lang usa ka celebration kundi usa ka pagmatuod sa ilang lig-on nga pagtuo. Naghiusa sila sa pagampo, nagpahigayon sad sila og misa og mga activities aron pasalamatan ang Ginoo. Kini nagpakita nga ang pagtuo dili jud masukod sa gidaghanon apan sa kalig-on. Ang ilang kasinatian usa ka pahinumdom nga ang Dios anaa sa mga matinud-anon kaniya. Sama kanila gitawag usab kita sa pagpabilin sa pagtuo bisan unsa pa ang atong giatubang. Ug pinaagi sa atong pagtuo, mahimo kitang saksi sa gugma sa Dios sa kalibutan. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang Ebanghelyo karon nag-awhag kanato sa pagsanong sa pulong ni Kristo ug sa pag-ila kaniya isip atong Ginoo ug manluluwas. Ang dalan sa kinabuhi, ang kuno nato nga dili gadzod sayon, apan klaro ang giya nga iyang gihatag kanato. Kung magpaubos kita og mutuo, madawat nato ang iyang grasya. Busa karong adlaw, pilia ang pagtuo, pilia ang pagpasaylo ug pilia ang pagsunod sa Ginoo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.